Sure? Asa gabi? Para daghan og kuan ba? Gagagkuan ba? Asa man gyud? Ano na lang? Ano? Oh, Jet Li ba yun mong papa do? Hi, Ma'am Jet Li. Kaya itong sakban mong grado. Ipaduli mong mata ha. Pahawa to. Okay, klaro na rin mo. Di na jud ko kita, Dok. To be honest, dili man gyud siya kanang dili siya necessarily nga agdo nimo nga maglabad imong ulo ay ha ka magpa-check. Mas may ginang wala kay gipamati. Pa-check ka at least habit na lang nimo ba nga yearly ka magpa-check. Kana lang, check lang. Not necessarily nga magpa-check ka, ilis din ka kay glasses. If makita nga naay changes ang grado nimo sa imong old ug sa bag-o nimo, then that's the time you decide whether you'll change. Kay syempre, moingon man gyud ang kami mga doctors nga. Sir, like, nay difference. Bitaw na. Ang old nimo and sa new, it's either misaka or naduha ra gini ka padulungan, misaka or ni-improve gamay. Dako na, mura gid na. Duha ra gid na siya. So, ang ato na is ato lang yung mara i-habit na lang ginato nga yearly kita. Total. Makonsider ba ako adok nga correctional glasses pa dili na? Yeah, actually, eyeglasses are correctional glasses. Okay. Kay ang main purpose niya is to correct vision. to correct the grade of your eyes, of mong vision. Ang akong sabot mong good sa correctional before doc kay kung magsulod na glasses kay mo balik sa 2020 mo ang vision. Wala mo repair siya ba? Dili ay. Kuan man, not necessarily nga mabalik kay basta gyud naa nagigrado gyud. Ang eyes na to, it's either ma 25, ma 50 or unsa ba na mong grado. Least gamay ra gyud kay ang chance nga mabalik kag 2020 unless ang kanang gitawag nila og LASIK. Naatay raffle karon na pwede mo daog ang patient worth 5,000 pesos worth of eyeglasses. Nga muna grand price na to. So with a minimum purchase lang of 2,000 pesos lang siya. So, entry day ako, mama. Yes, na. So via Facebook Live lang ato ang draw kay di man ta pwede makakuan gyud maka-accommodate og daghan. So, raffle draw. So, kuan kita kanang Live na. Then, we will, if kinsa to yung makadaog, ana siya, then amo lang siyang tawagan. But, kay mga yuman mi sa details yun. Contact number, tanan, and all. Then, ang kinsa to, lista na mo, kinsa ni daog, then that's the time nga, we will call them na to come here para to claim their price. Last time nga ako nga arriba kay bati kay to kang video kay murag ko ano murag dark kini kay hayag kayo. Siguro kay puti ka di siyang. Bago yun ang camera gigamit. Ano man ako nang puti lagi kayo. Kuan dok, wala matarong og set to last dok. Oh, kini kay murag natarong nag-set. No? Puti lagi kayo ko dala ba? Mo gani puti gani ka. Ano na? Sa digay kay ko itong. Oo. Siguro sa place mo siguro ni dok dagan kay light, dagan kay light. Wow, dali mo lagi kay ka. Kapili. Wala ako masyadong arte, Master. So, di na kaganahan na yung bus stamping. Gamitin ko pa rin to. Alam mo ba yan yung glasses ni bus stamping? Sino yun? Di mo alam? Hindi. Bus stamping? Hindi. Yan yung mga anime dati. No? Oo. Pero one time, Master ha, dyan sa may iskin na Talamban, sumakay ako, sinabihan ako, Beatles ka. Pwede din. Pwede din. Salamat, Master ha.
Ay, walang problema. Master, hindi lang ako sa SSS may contribution, pati sa vlog ko. Yeah. Go. Ako sa ilong. Go. Clear. Master, where is si Harry Potter pag mask lang? Kaya nga, Master. Gwapo lang ako pag may mask eh. Masaya ka na, Master? Okay na. Basta walay masuko. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Maong bay, chillin'. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G. Dili na mapuka na kabuang, bahala na